Okay, we're live now. Okay, mga kaigsunan, mayong hapon ka na itong tanan. Niya na sadda sa itong Bible study o live kini sa itong page, Love and Mercy of Jesus Community page. So, kung kinsa ka itong nakaroon na kakita, pwede ni i-share, no? Parang daghang makadungog sa pulong sa Ginoo. So karon atong sugda ng atong Bible study pinagi sa pag-ampo. Let us pray. Sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Langitong Amahan, dalay gud ka. Balaan ang imong ngalan. Amo kang gisimba, gihimaya, giday, gipasalamatan ug gialagaran bisan sa among mga kahuyang ug sa kakulangon sa among paghigugma. Tungod kay kami dili man sama kanimo. Samaran kami tungod sa kasalanan nga among napanunod. Apan sa imo grasya, imo kami gitawag, aron kami makaila nimo, ug aron kami muhatag sa among kinabuhi, diya kanimo. Panaw kini nga among gisugdan, ug tabangi kami sa Espiritu Santo nga among matiwas, ug amo gayod nga mahuman ang panaw nga amo karon nga gihimo ining kinabuhi a. Among gihalga nimo ang among Bible study karon. Usa ka importanteng pagtulunan nga among madungog nangayo kami sa imong espiritu sa kamatuoran aron kami makasabot sa pagtulunan nga among madungog karon. Gihalad namo ang tanan ani sa Zoom meeting ug ingon man ang nagpatalingog karon sa FB live. Kini tanan mo gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo sa panabang ni Birhen Maria nga among inahan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga way katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So, praise the Lord. Okay, akong monitor akong hinayan ha, kay murag itingog siya. All right. So atong topic karon nga igsoonan ko, it's a long topic and I hope nga ato ning ma-cover in 1 hour. So mao ni ang tema nato karon mga igsoonan ko. What is heaven like? Unsa ba gid ay nang langit? No? Kanang somehow ini kabati nato niini ug ini kasabot nato sa pagtulun-an may tungod sa langit. Makuhaan ang atong kabalaka o di ba mawagtang ang atong mga kahadlok, ilabi na ang kahadlok sa kamatayon, kahadlok sa kaumaon, kahadlok sa unsay metabo sa umaabot ng mga adlaw. What is heaven like? What do we do in heaven? Okay. Magsugod na sa sulat ni San Pablo. Usa ka bersikulo diya sa 1 Corinthians 2:9. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Nagingon, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. Wala pa'y matang nakakita, wala pa'y dunggan nga nakabati, wala pa yun nahuna nga nakatugkad sa gitagana sa Dios alang kanila nga naigugma kaniya. So what do you think? Unsa ba'y gi-prepare ni Lord para sa naigugma niya? The Bible and the church has taught us that the thing that God has prepared for us is called heaven. It is a state and a place called heaven. What is heaven? What do we do in heaven? So, mag-isigot sa mga artists. Mga artists, no? Kanang mga, for example, mga painters. Ilang i-portray, ilang i-depict ang heaven, pinaagi sa ilang mga paintings. Pinaka-the best nilang pag-express sa ilang perception sa langit. Mausad ang mga musikiro. Maghimo silang mga music na nailangit. Samaan ang kanta nga, don't you know my name if I see you in heaven? Or only heaven knows. Na ba yung mga heaven ba? No? Or ang mga writers, magsuwat og libro, magsuwat og any mga articles, ana, to describe the beauty, the love of God in heaven. Pero wala bisag usa sa tao nga maka, nga tiunay gayud nga maka portray nga as in, maminaw ta, mutanaw ta, nga naanagid na sinati na to 100% ang langit. No? Mga tinagsip lang ni siya, kung unsa gyud gipadayag sa Ginoo kung unsa gayud ang langit. So kini nga tong study karon hopefully makadugang ni sa atong nahibaw-an ang daan. Okay,
Mag-isgot ta sa four last things. Okay? Upat ka katapusang butang sa atong kinabuhi. Sa eschatology, nga ang tao matapos manggayod, ang una gayod nga katapusan sa tao mao man ang kamatayon. Nga uman sa kamatayon, hukman kita. We face judgment. No? Unya, makita na to ang Ginoo nga mag-judge na to, pero lahi ni siya. Duhay padulungan na to. Langit or impyerno. Nga, kana purgatorio, wala naman na siya sa second judgment. Naara na siya sa particular first judgment. Alang nato nga, alang sa mga kalag, dili pa ang ayan nga makalaho sa langit, kay doon na pa yung mga kabilinggan. Laing topic na nato niya, ha? So di lang nako na siya, ibat-bat kay dako. Dako sa kayo ng butang, no? But eventually, ang tanan nga nasa purgatorio, mahilangit. So ang langit o ang impirno, maunay mga eternal destinies na to. Depende. So, kung ang imong kinabuhi sa kalibutan, diya sa paghukom, nakapahimuot sa Ginoo, tagaan tag reward, gante, no? Nga mao ang langit. Ibawatan ni ana. O ang mga kalag o ang mga tao na din sa kalibutan, ilang balibaran ang grasya sa Dios. Nagmakuli sila sa pagdawat sa grasya sa Dios, pagpaminaw siyang pulong, paghigugma o pagbago sa kinabuhi, aw na ay impirno. Kibaw na tani ana, di ba? So again, death, judgment, heaven, hell. So kanang death, okay, mag-isigot ang kamatayon, given na siya. We will also discuss that here. But ang atong i-emphasize din eh, ang atong tutukan, maugayod ang langit. Okay. Unang pang-unang punto. Ang langit maoy padulngan sa taong matarong gikan sa kalibutan, ang pultahan. Gikan sa kalibutan, paingon sa langit, kamatayon. So death is an exit from this life. From this life to eternity. Kaya kining kinabuhi akaron, kinabuhi man ni nga nagsubay sa panahon. Pero ini kamatay na to, wala na yung panahon. There will be no more time. There will only be eternity. Sa isip Kristiyanos, di kita ang ayang mahadlok kung sa may tabu human sa kamatayon. Usa sa mga fears na siguro ato na nagitago-tago kay mahadlok ta or mauwaw ta mo istorya, kanag yung fear of death. O bito na hinungdan nga no, tanang fears naka nakakonect na sa fear of death. Sama ng ubang mga tao nga hadlok mo sa kay barko. Kaya mag-una naman sila kay basig malunod, niya, mamatay. Hadlok mo sa kay aeroplano, kay basig mag-crash, mamatay. Hadlok maminyo, kay inig panganak, narabay daghang mga anak, kay inig panganak, mamatay. So, kana na lang fear of death, makaparalyze man na nato kay di naman hinuunta makabuhat sa buluhaton sa Dios tungod kay mahadlok lagi ta nga uroy madisgrasya ko mamatay. No? So, pero dili gina siya sakto, dili na normal. Kay ang Kristiyanos nga normal, ang Kristiyanos yun nga tinuod, dili gayon mawadaan sa panglantaw. Nga dini sa kalibutan, adunay langit nga atong padulungan. Dili ta mahadlok ang muratag ni Sud, bitaw tag dako kay black hole nga mo disappear lang ta. No man na. Kaya, naka-imagine ka nga, imagine ka una, mamatay ko, no, asa man ko, butang ko, lungon. Sus ka, limuot ka, lungon, way aircon, way electric pan, nakura usa, kamingaw. O, si Bako, ang kanang makovid, kay dritsurubagan, kanang cremate, kainit ka, anang i-cremate, di ba? So, nagkakita mga kahadlok. Now, balik ta gamay sa kasaysayan. Salamat sa Dios kaya gipadto ko sa Ginoo sa Egypt several times. Nga, kada adto na ko sa Egypt o sa Israel o sa Holy Land, dili kayo na ko anong tanaw-tanaw. Katong primero, sige kong picture. Pero karon is more of a student na ko dito. No? I learned so many things every time I go there. So one of the things nga ako nakatunan o atong nahibalaan, kining Egypt. As we all know, Egypt is the first, the oldest recorded civilization in the world. Doon na na-record sa ilang civilization 3,000 years before the birth of Jesus Christ. They were ahead by 1,200 years sa Israel. Kaya ang Israel nagsugod baya, ang ilahang nasod nagsugod 1,800 years before the birth of Jesus Christ, pinaagi ni Abraham, Genesis chapter 12. While ang Egypt, civilized na, advanced na sila, 3,000 years. Yan, naagi record, naagi evidence yan, naagi sa ilang museum kayong tanan, no? So, one of the highlights kung ato yung Egypt, di ka ato Egypt kung di ka mo ato sa
pyramid sa Giza or sa Sphinx o napay Nile River kaning ana bitaw. So mo na sila yung mga landmarks dito para sa mga turista nga dapat nato aduon. Pero unsa may naa sa pyramid? There are dozens of pyramids sa Giza. Tulo ni ana dagko. Yung pinakadako nga pyramid gana makita nimo sa picture, gamay ra kay na picture pero porti na dako ah kun aduon nimo. No? Unsa na siya kadako? Ako ginigisulayan ang base sa pyramid kay mura man siya square ang base ba? No? Ang base niya ano mura antiil niya. Mura siya ganang square. Mulibot ka ana niya. Libot dang tanaw-tanaw, maabdan kag 45 minutes usa lang ka pyramid imo gilibot, gituyo. Ang gitas-on ana kinatas-an kanang peak, no kanang pinnacle gid sa pyramid from the base, ang gitas-on ana mas habog pa na kaysa Crown Regency Hotel. So kanang Crown Regency ko amo na 140 di ko sigurado og unsay ko meters man siguro na, no? Okay. Basta it's 140. Ang pyramid is 147. So, portigit siyang taasa. Niya mulanay na mukatay. So, mupurma na siyang kuhaan ka ng square sa ubos. Mo nang maabot kag 45 minutes lakaw. So, unsa may naa sa pyramid? Lubngana na siya sa mga pharaoh. So, naan makita nimo sa ubos, kana sa Egyptian Museum, kanang mga mami, ginamami na, mummified ang ilang mga pharaoh, nakita gino intact gid sila, nakamami sila hasta ilang iro gimami kay mga pets nya sa sud sa pyramid kay dako malagi kay ina, no di makapasud dito, di man tapasud lang kay di intact gawas masaag da. Okay, ang mga archaeologists nga nakakita naka-retrieve ani tanan, kakita sila katre, kita sila sa mga artifacts tanang mga bulawan, mga burluloy sa pharaoh, kaya ang ila mao ni ang mga pharaoh na gunahuna nga inigamatay nila, di sila sigurado unsay may tabo after sa kamatayon. Naganal na sila, nangandam sila. What if inigkabanhaw na to unay mamagani life hereafter, maura gihapon ta. So kay pharaoh man ko, dato ko, na ako'y daghang bulawan, ako ni dalhon iniglubong na ko, kaya inigkabanhaw na ko, niya ragihapon ni siya. Dato ragihapon ko, nagyapong iro, mabanhaw sa dakong iro. Niya, sige po ko yung mga gold, no? Napaganito yung mga bahag sa pero nga pa na, intact pa na sila, no? Mauna sila. Pero kita mga Kristiyanos, wata na, giinan na sa Ginoo. Unsay makuha sa tao, maimo, tibok kalibutan, pildi, imong kalag. Inikabanaw na to, di naman mo matter ng mga butang sa kalibutan. Diyaan na ginaan to, kaya di ginamao ang atong destiny. Sa ila ha, dalho nila kay wa man sila ay siguro, kay wa lagi sila ay kalibutan, unsay may tabo after death. We have been promised by our God, eternal life, forever in heaven. Mao ang atong simbahan, nag-lead gina, nag-giya na to, bitaw, pinaagi kanunay sa pagpahinumdong ka na to, nga dunay paglaom sa sunod nga kinabuhi. Mao nga, panalitan ang usa ka pari, mo assist, kung usa ka taong himalat yun. Iniga, sa magpupagikan siya ba, no? Mao ni ang prayer nga iampo sa pari, mga, muingon ang pari, go forth, Christian soul from this world, may you return to your Creator who formed you from the dust of the earth. May Mary, angels, and all the saints come to meet you as you go forth from this life. May you see your Redeemer face to face. No? Kanindot sa? That is why ang kamatayon dili kadlukan, kundili ang kamatayon gi-celebrate. Mao gitaw nag-celebrate kita Good Friday. No, kanang Easter Triduum, ha? Dako kay na nga parts atong liturya. Ngano man, mas importante po gud nga feast kaysa pagkatao sa Ginoo. Kay diha sa Triduum gipakita nato din ha ang pagpasakit, pagkamatay, and then mo end ug pagkabanhaw sa Ginoo pagka Sabado sa kadlawon, sa gabi, no? Nya Domingo sa kadlawon. So, we are being reminded always every year na sama sa Ginoo nihatag natong hope. Namatay ang Ginoo pero nabanhaw siya. Ingon siya, ang mutuo na ko, bisag mamatay, mabanhaw. O siya, hatagan ko siya kinabuhing, walay katapusan. So kung nagatuotan ni Ana o kanang acto na siya ma-internalize, then, normal kayo nga, ang usa ka Kristiyanos na tinuod, tili siya malisang mamatay. No? Bisa siya maghikog. Enjoy lang kaning kinabuhi ah. Knowing that this is not the life
that God has prepared for us. Lumalabay rata din, mga transients rata din, mga tourists rata din. Okay? Okay. Karon, din sa kalibutan, gihatagan ta sa Ginoog chance na magpuyo kita o kinabuhi na puno sa paglaom o pagtuo alang sa kinabuhi sa umaabot. Niining kinabuhi gi-practice na sa Ginoo, kay kanang kamatayon, pultahan man na gikan sa panahon ngadto sa eternidad. So we talk about death as a door from time into eternity. Unsa ba idugayon sa eternity? How long is eternity? Okay? Eternity is exactly how long we're going to be in heaven. Kung karon masabta nato una siya, sabton usa nato kung unsa ng time diha sa eternity. Let's define time versus eternity. Okay. Una, sabto nato ang time. Time. Ang atong time gi-measure diha sa relo. So clock and time. Pantay ka niya na. So panalitan ha, panalitan. Sa bata pa ta, moingon ni mo mama. Day, dong Marlon. Mga una ta ha. 5 minutos gikan karon, mga una ta. Ah, dalian ang imong gitunan diha kay mga una ta. Nga ikaw, tanaw ka grilo ni mo. So pagtanaw ni mo sa grilo, kay balo na ka, pila ng 5 minutes. After 5 minutes, mga una. So that is time. Mamissure na to ang time. Or examples, atong Bible study. Nagsugod na ganina around 10 to 15 minutes ago. Mahumanta in 45 minutes, then that would be 1 hour sa atong pag-study. That is how long is our time of Bible study. So right now, ang time masukod man na siya. It is measured in terms of seconds, minutes, hours, days, mga bulan, katuigan, dekada, siglo, o mga millennia. So, until the end of time. So, na I end po sa time. Unsa pag yun? What more? Time is a measurement of change. Usa ni siya kasukod sa kausaban. Makita ni mo diha sa mga nasud na dunay 4 seasons. Tanawa sa picture sa left. Makita ni mo diha, autumn gani, mo na pagkatagak sa dahon. Kaya nagpreparar na ang mga kahoy sa kausaban sa panahon. Kaya inigsugod na yun sa winter, purti na matugnawa. So tanawa ang kahoy during winter, wa nagidahon. Nangarol siya, mura na siya patay. Pero actually, wala na siya namatay. Natug na siya, nag-hibernate. Mura siya itago tungkol sa katugnaw. Pero buhi na siyang kahoya. Paglabay sa tulo kabuhan, usugod ng panggawas ang iya mga dahon o mga bulak. Amo na yung lag springtime. Unya, pag abot sa summer, gawas na kita na niyang green ng mga bulak. Summertime. Wala man na sa ato. Kaya kita dari kay kuha mata. Kana init ulan, wa magita snow, walay utom, wala tanan, no? Pero pagkita gyapon nimo kausaban sa panahon. Mao na siya ang change. Mulabay ang time dunay kausaban. Mulabay ang time dunay kausaban. Sama sa gamayng liso, no? Negative siya. Hinahinig dako, paglabay sa panahon, nahimong buwak, paglabay sa panahon, nalaya, paglabay sa panahon, natunas. No? Yung paglabay sa panahon, na nabalik siya sa yuta o nahimo na po siyang fertilizer sa sunod ng mga bulak. So yun na ang kinabuhi sa panahon. Okay? Our life in time. Nabisag, unsaon pa nato mausap, gita. Unsaon pa nato pugong sa itong edad. Unsaon pa nato gnusnos atong naong. So kung sa paimong pa tinas buhok o pa pagwapa din ha o exercise para nga siguro ang imong aging process, dili kayo siya paspas tanahon. So, sa tanaw na nimo pero ang edad dato dili gyud hangtod nga mawala ra sa kalibutan pero unsa man ang eternity? What do you think of eternity? Is it something like time? Makaingon ba ta nga ang eternity is a really long time? No. Because eternity is not even time at all. Kay ngano man? Because eternity is not a measurement of time because it is not a measurement of change. Sa eternity walay past, present, future. Sa eternity, no chains. Muna ang Ginoo di matiguang. Huwag ang mga santo sa langit matiguang. Sampula na, Mama Mary. Si Mama Mary, pagkamatay sa itong Ginoo, kaya ba mapila edad niya? O si Lord namatay ang edad ni Lord, 33. Mama Mary was like 15, more or less, give and take. 15 years older than her son.
So when Jesus died at the age of 30, Mother Mary was 48. According to tradition, Mama Mary lived 15 more years. Okay, 15 more years before she assumed into heaven body and soul. So 48 plus 15, that is 63. So Mama Mary was already a senior citizen sa assumption. So pangutana, kita ba kag image sa mga buwang siya? May nangutana, ang bata, gipangutana sa obispo dito sa Fatima. Ingon ang bishop, nakitaan gid ninyo ang birin. Yes, bishop. Pila may edad niya? Ang mga bata nga wala kaagig Bible study, wala kaibalog theology? Ingon ang bishop, she is so pretty and very young. She's between 16 to 18 years old. So 16 to 18 years old. Kana, meaning, mauday na itong edad dito sa eternity. Ha? 16 to 18 years old. So pila edad na ito karoon, matay ta, pag-abot sa langit, balik tag 16 to 18 years old, huwag di na kita matiguang dito sa langit, hindi naman ito matay, huwag di naman ito mausab. Eternity is outside of time because God cannot change, never change. So maglisod ta, o gunahuna ni anak kay, nag-anad man bitaw ta, naanad man ta sa time, naanad ta nga, gimissure ang tanan sa time. No? So, but since wala man tay idea unsa nang eternity, mo nang maglisod ta og sabot ni ini. Okay? Sa kalibutan, everything is measured moment after moment. Pero sa langit dili muambit kita sa walay katapusang kinabuhi sa atong Ginoo didto. Walay katapusan. Timani, God never changes. Okay, ano ni siya? God is a single act. There is no past, no present, no future. Unsa may na niya? Eternal now. Unsa na sa Ginoo? Karon nga walay katapusan. Unsa meaning ana? Okay, mao ni ang kaulo, mao ni ang meaning. Kita kay subject man ta sa time. So do na tay past. Kagahapon past na to. Last year past tense na to, past na gito siya. Gikan sa pagkatao ana. Karon this very moment mao ron ang present. Gani na buntag, past naman to. Ang ugma, future. Sunod adlaw, sunod simana, sunod buwan, sunod tuig, future. So, wala ta mahibalo kung siya may tabo ugma. Ang Ginoo. Ang Ginoo, ang may tabo ugma, sunod tuig, sunod adlaw, may tabo na karon sa Ginoo. Everything is happening now. Everything happens now. Mo na eternal now. Karon nga walay katapusan. So kung di na ito na pag masabdan, ay lang palihog ha, palihog lang ay lang pugsa. No? Because God will just reveal it. Bisang gani ako, no? Di ko ka-imagine, ana. Pero kibalo lang ko mo explain. Pero kanang pag-experience, ana, wak pa man ko katog langit. Wak ko ka-experience, unsa gina siya kanindot ba? But to imagine, wow, amazing, no? Amazing. That's why makatrust ta ni Lord. Makasalig ta ni Lord, kaya Ginoo mo, unsa makakaugma. Kibalo na si Lord, siya may tabo ni Mugma, kaya itabo na nakaroon sa iya. No? That's why makasalig ta niya. Pero mo access ka ugma, ginamit ang mga basa-basa sa kapalaran, baraha, kudit-kudlit pad, unsa pa na din ha, bawal na siya kay. We are not allowed to access the future. God wants us to trust in Him because He holds the future and God won't let us down. Dito sa langit, ang ato ang kalag, muambit ni anang now sa langit. So dito sa langit, wata makinahanlan og relo. Kay wala na may sukod sa panahon o sa oras dito sa langit. So, atong naibalaan so far, unsa nga dili ang eternity. Ang eternity is not the everlasting long, long way. It is not really, really long time because it is not even time at all. Eternity is not time. So, do you want to experience eternity in heaven? Oh. Wow na, mangandam ta, kaya muagi mo taga-matayon. Puro gina. Kaya din sa langit, sa kalibutan, sa unsan to kalipay. Lipay mo, undang ra man. Di ba tanaw kag sini, undang ra. Kaon ka, lamiking kaon ni mo, undang ra. Ligog dagat, kapoy, undang ra yapon. Tanan na lang, ibuhat na tumalipay ta, undang. Lami na kaya langoy-langoy sa swimming pool, kaligos, banyo, undang. Mangundang ra gita, kaya niya pumuntas time. Pero sa tinuti, why undang ay? Tanawara? Ungiun sa man pag-describe
sa Biblia ang atong pag-ambit niya ng eternity dito sa langit. Giyon sa pag-describe. Sige, paminaw na to si San Juan. 1 John chapter 3 verse 2, nag-ingon si John, "We are sons of God even now, and what we shall be hereafter has not been made known as yet. But we know that when He comes, we shall be like Him. We shall see Him then as He is." Muabot ganina panahon na sa pagkakaroon, wa pagid nato mahingpit, masayri kining tanan, ingon siya. Apan sa pag-abot niya ng panahon na, mahisama na kita kaniya, kay makakita naman kita sa iyang pagkasiya. Pindutan, no? Makakita siyang pagkasiya. Be, yun sa man San Pablo pag-ingon, 1 Corinthians 13, ingon San Pablo, "Our knowledge, our prophecy are only a glimpse of the truth, and these glimpses will be swept away when the time for fulfillment comes." Ano siya? "At present, we are looking at a confused reflection. Then we shall see Him face to face." Ang atong kahibalo, kanang mga panagna pagpropesiya, mga tinagsip lang kana. Kining mga ginagmay, mga minudo, mga tinagsip, na mawagtang rana pag sa padihang muabot na ang panahon sa katumanan. O inigabot niya ng katumanan, sa pagkakaroon, nagtanaw ta sa atong kaugal, nagtanaw ta, nga muratag, nagtanaw o reflection ba, muratag, nagtanaw sa atong naong diya sa samin, kanang imo makitaan sa samin, di man na ikaw, reflection man na nimo, ang ikaw, kanang nagtubang sa amin, kanang naasa sa amin, diya di na ikaw, no? Reflection na nimo, pero inigabot niya ng panahon na makikita ta sa Ginoo, naong sa naong. So what is that? Kung makakita ta sa Diyos, naong sa naong, ang theology, itawag ni Ana og beatific vision. Unsa man ang beatific vision? That we will see God face to face. Matud pa sa Catechism of the Catholic Church, kanang a beatific vision is the contemplation of God in heavenly glory. Mao kana siya ang imong pagsud-ong sa Dios diha sa langit nung himaya. That is beatific vision. Ug kini makakita ta sa Ginoo, okay? Kung makakita ta sa Ginoo, mga kaigsuunan ko, kadiyot lang ha, ikuha sa nako ha, kanang mo, tagay ko 30 seconds ka, doon na sa ko, doon kadiyot, kay doon ay message ko online, no? Sandali lang, ako lang ingon akong anak, okay? Please, stand by, kadiyot. Okay. Sorry kayo ha, kay Marug. Saba kayo rin, Gwan, nag-message. Okay, sige. So, padayon ta. Now, unsa man yung pagkakita sa Ginoo? Kung mutanaw ta sa naong sa Ginoo, makakita ta sa Ginoo, labaw pa ni siya, kanang makakita bitaw kag TV, o mutanaw ka sa TV, kanang flat screen, naninut ka yung picture, di ba? Sounds, makakita dyan ka sa aksyon, kita ka diha sa tanan, dihang iksina sa salida. Layo ra na. Ano man, kay kining makakita ta sa Ginoo, di kinahanglag mata na to. Bisan pag mupiyong atong mata, no? Bisag sampungan atong dunggan, makakita ta sa Ginoo. We do not need senses, no? Because God will act directly into our intellect and our understanding. So to give us the light and power to understand Him. Sa kalibutan, ang muhatag o information sa atong utok, sa atong brain, mauman ang senses. Nalita na. How do you know nga nindot ini nga na balay? Kaya imong gitan ang balay, nindot sa balay. Oy. So maingon ang imong utok, nindot ang balay. Because mauman yung giriling information sa imong mata bintana, mana, mukalag. So nigao ni mo, lamian ni spagitiha, oy, lamian ni pagkauna, oy. So ang imong utok nakahibalo, nakarealize nga lami tungod sa imong taste, sense of taste, no? Pero ang pagkaila o pagkakita na sa Ginoo, di mo agi ang mga senses. Mauna ang dito sa langit. Nga magkatugad ta sa kahibalo o kaalam sa mga misteryo. Dinhi sa kalibutan, daghan itag mga misteryosong pangutana. Kan kayo, magdebate na ang mga tao tungod kay unsa gidiin ang Trinity.
misteryo biya ng Trinity. Naunsa gid nang si Kristo Dios na imong tawo nagpabiling Dios, si pagkapatay ni Kristo na matay bang Dios? Kaka kay debate ana no. Nya nang kadug bitaw usig debate ba magkatawo. Ino sa langit wala may debate. Ang tanang tawo nga mahilangit makatugad sa tanang misteryo, makatubag sa tanang pangutana dinis kalibutan. Pohon, malangit ta. Kita ta dito pohon ha. Oh, nya magistorya ta. Ano ka to nga gitugot man sa Ginoo nga nag-COVID no? Pribihat ang COVID daw eh. Na? Kailang mga priso gito sa balay ba na house arrest gito niya itong mga negosyo, mga trabaho, apektado. Takaran kayong mga negosyo nga nang-down, ano ba? Nga, daghang naghikog niya, daghang namatay. Nga no to ha? Wala na yung nga no. Sa langit, di na kamangutanag nga no. Kaya makasabot na gita. Nga no, gitugot sa Ginoo. So, dinhira na sa kalibutan ang tanang discussions, ang tanang confusions, ang tanang kalibog. Mao nga ingon si San Anselmo, Doctor of the Church, Saint Anselm, ingon siya, every just man will possess in heaven such knowledge. Nothing that he wishes to know will remain unknown to him, neither the past nor the future. Walay mga butang nga di niya masabdan tanan, makatugad ta sa Trinity, Incarnation, Redemption, o uban pa. So ang tanan may tungod sa kinabuhi, mapadayag ka nato, o ang yon dito sa langit usara gyud nga gitugot sa Ginoo kinintanang mga butang may tabo kanato para sa atong kaayohan. Do na bay, there is always something good that would come out of everything that we experience in life, bisan pa sa pinakadako na tong failure. Kana bang makahimo ang Ginoo pag draw og something out of the crooked line? Kabalo si Lord ana no. Oh, praise God. Dunay nag-message atong live Facebook live from Switzerland no. Watching from Switzerland. Welcome, no? Praise the Lord. Naidagha. So, salamat sa Ginoo nga naabot ta dito sa Switzerland. Thank you. All right. Padayon ta mga kaigsoonan. Kita giandam ta sa Ginoo dinis kalibutan na ato nga ma-appreciate ang mga misteryo dito sa langit. Kay gusto man siya nga kita mahiusag yun sa iyang Diyos nun nga gugma, hangtod sa kanturan, way katapusan dito sa langit. O ang tilaw ni ini at the taste of heaven here on earth is the Eucharist, ang Eucharistia, ang lawas ug dugo ni Kristo. You see, ang amahan mihatag siyang anak kanato, lawas ug dugo sa iyang bugtong anak nga naa sa tanang tabernakulo sa tibuok kalibutan. Kada dunay misa kalawat, no? That's why the mass is heaven on earth, ang misa langit nga ni asa yuta, the body and blood, soul and divinity of the Lord Jesus Christ, that is the Holy Eucharist. So dinis kalibutan, doon na natay taste sa heaven, na ay foretaste sa langit when we receive communion. Yes, sa pagkakaroon, for the past months and weeks, no, watagakalawa tungod lagi kay tungod sa COVID, no, nga mo nang doon natay act of spiritual communion. Doon ay nangutana na ko, Brad, nga nung gihimuan man og prayer kining sa COVID nga act of spiritual communion kanang unsa di ay kanang naay well kanang act of spiritual communion wa na gihimo para sa COVID. Karaan na dugay na nga prayer, wa lang kay ta kahibalo ana kay tagsa ra man nato na siya gamiton. So not many Catholics know that that prayer existed already a long time ago. Karon na napopularize because of the COVID nga mga tao dili na kaayo makasimba, no? Unya ni desire ka mga lawat, unya di man ka pagawson kay dakpon man ka. So ana gani, so nauso siya, na popularize siya, but it was not formulated or created for COVID. Sa unang panahon pa na ang mga theologians, ang mga monks, uban pa nagdiscuss sila kung saan man ako nagbiyahe ko, na ako sa barko, na ako sa plano, di ko kasimba Domingo niya, mamimpirno di ko. Ano? So your desire to receive the Lord will be honored by the Lord. Ay lagabusuhi. Ang ako lang ani, human ining kwan, labay na ni COVID, niya mga tao, di naganan mo simba sa simbahan, kaya naanad na lagi online na simba, di na sana maayo. No? May na lang ni online kaysa wala. Pero kung naata, kung posible ito makasimba, simba kita. Okay. Iniksudong nato sa Blessed Sacrament, sama ra nga nagtanaw ka sa Ginoo nga gibrundahan, tanawar ko ng monstrance na ibrunda, na i-veil, di ba? So it's a veiled presence.
makakita tana sa sulod pero dili siya klaro kay na may veil see through kakita pod na. Okay, mao na ang atong pagtan-aw. We can see the Lord here. We can see the Lord in the people around us, those people who are in need. We can see the Lord in creation, but it's not really totally beatific vision. It is called veiled presence. Ang Ginoo mang gud nagtakuban sa pan ug Bino. So, using our physical eyes, we do not really see the Lord there as He is. Ang makita nato, ang pan din siya nagtago o nagtakuban. Siya na. Because by the power of the Spirit, sa transubstantiation, the bread now has become the body of Christ and the wine has become the blood of Christ. Yeah, our senses, especially our eyes, our taste, could not really perceive it. But that is the truth. Pag-abot sa langit, masabtan na lang ito. Veiled. Huh? So, samtang magsudong ta sa Ginoo sa Adoration Chapel, magsudong ta niya sa Blessed Sacrament, nagsudong sa siya nato. Nagsudong siya ka nato. No? He's gazing at us. Okay? Bantay mo ng kasal nga ang bride dito na ay veil. So ang groom gikan sa babae nga nasa ilawom sa veil, no? Ang gikasal ang bride, di kanya maklarong kagwapo sa imbana. Nya imbana sa pagtan-aw niya di maklarong kagwapa. Gwapa man pero di chuki maklaro kay nganong naaman lagi sa lipod. Nya there is a part sa ceremonies nga tuklason niya, no? Kada bang iyang buksan ang veil, iyang ang tangon, ano, ipataas niya, mukis siya, niya, maklaro na gid niya ang naong sa iyang asawa. You know what it means? Ang atong pag-adto sa langit buhon in the Bible is described as the marriage supper of the Lamb. Kining atong reunion, kining atong pag, ang the whole church, itang buhi, bitaw, in a second judgment, dalhon ta sa langit. As a whole, as a church, we are a bride. And Jesus is the groom. So pag-abot ato sa langit, tanggal na ang atong veil. We will see Him. Nya ang ginuusad, we will also see us face to face. Nya sa pagkakaroon na i-veil mo, bitaw nang, kung i-explicar, maayo bitaw ka ng seremonya sa kasal. It's more than a ceremony. It's all symbolic. Na ang mga theological explanations ni Ana. So mo na makaigsunan ko, na, ingon ani, what a joy kung kita makakita sa Ginoo. Unsa kang klase nga joy na siya? Unsa nang klase nga kalipay? So everyone wants happiness. Every one of us. Yes, kitang tanan gusto tag kalipay. Gibutang sa Ginoo sa tong kasing-kasing, God puts into our hearts the desire to be happy. And everyone wants to be happy. The desire for happiness, the longing for happiness, it should not stop there. When we find happiness in something, and we still long for more and more and more, it's because we are not able to find the ultimate happiness, which is who is God Himself. The moment nga makakita na ka sa Ginoo, maka-experience ka at least din sa kalibutan, when you experience the Lord, doon ay kausaban ang imong pag-treat sa mga kalibutan ng butang. Okay, to give you a better picture, I'm trying to say, let's hear it. Blessed Elizabeth of the Trinity. Usa ka balaan yata. Okay? Hapit na siya masanta. Nag-ingon si Blessed Elizabeth. God has placed in my heart a thirst for the infinity and such need for love that only He can satisfy it. Pagibutang sa Dios akong kasing-kasing, kanang kauhaw, so walay katapusan. O kanang dako nga panginahanglan sa gugma na siya lamang ang makatagbaw niini. Wow, amazing. That is true. The problem, yes, we are given that desire to be happy in our hearts. But where do we find that happiness? We find the happiness in the wrong things. Pareha ko na nakanta nga, we have the right love at the wrong time. O, di ba? Right love, pero wrong time. So, bawal, no? So, that looking for happiness in all the wrong places. Awa, example, ana? Hala, shopping. Shopping galore. O, sige, shop until you drop. Sige, pamalik. Kidagagkwarta. Pag-abot si balay. Ha? Maglagot na siya. Kadaghan niya butang. Asa na ni pamasok niya yung mga butang. No? Because of sin. Tungod sa concupiscence, dali na kitang ma-attract niya ng mga butang. Then we are confused and we messed up.
we think nga ang mga butang mo makatagbaw ni anang atong desire for happiness, mga relationships, vanity, popularity, fame, power, social status, mao na itong perceptions ana, pero you can have all that. Pwede imuho na tanan. What now? What then? Unsa naman ron? Kumusta na? Nothing down here on earth would ever completely fill our the way God intends to in heaven. Tanawa ng another illustration. Babay, hala, sige. Unsa ni pusing. Gadget ito, gadget rin niya. Unsa ka babay ito, nag-laptop, naglupa doon ng iyong mga gadget sa tanan. Wala, nag-iabang matagbaw. Tinuod yun ay. Tinuod mo lang. Tanawa. Will something make you happy forever in this world? No. Ganta mo simple ng example, illustration. Una kay paboritong singer. Ya kini nga singer na ibag-ong single, na sa ibag-ong music mga na gi-launch niya na. So lipay ka, excited ka. During my time gamay pa ko, ang paliton ana plaka. So na plaka diha. Then ila ka tuig gamila ba? Na buta ko mga well, high school, college, muna tong cassette tapes. Oh, cassette tapes na. And then after that, nawa na na, CD. O karon nun sa naman, Spotify. Oh, download lang mo. Something like that, no? So, ganahan ikaw aminaw. Excited ka. Lutan ka tao eh. Nakarelate ka ba? Nakaroon, paglalas pa na. No, pila ka adlaw, pila ka buwan, anak tanan, pila ka tuig. Kumusta na ang imuhang music ni mo? Kumusta na? Maayo pa kamukanta kaysa original singer. Okay? Unya, nawala na ang imuhang music. No, nawala. Kanang misplaced na ang imuhang cassette, tape, ang CD. Wala na. Nungita na sa kaglaing makalingaw ni mo, malimtan na to siya paglabay sa panahon. Mauna. Karon, saan naman sige pangita na to? Latest computer game. Okay? Latest na po ane. Palita po kung ka ng latest nga iPhone, latest nga TV, balit mo kung latest nga kuan balay. Ano puro sa ta latest niya? Walay katagbawan. Ang nature magod sa kalibutan mo ni. The more you have, the more you want. Una siya. Usara gi realization ni mo ana. Di gidi na atong pangita. Kay ko na kun maupa na atong gipangita, munda na tagpangita. So once nga makita nato ang Ginoo, bisan pa man gani karon. Di pa ni kumpleto ha sa kalibutan, we encounter the Lord sa LSS sa community. Tanawa, di ba kayo na yung mausabi mo? Di na kayo kaganahan. So, ako na, preacher ko, akong edad 16. Pero wala, pagigayo ba? Sugod-sugod pa lang. Then, nag full time ko, akong edad na sa 23. No, 26, 27, 28, anak. So, starting at the age of 28, sige na ko suroy, lain-laing lugar para mag- wali kay resign ako sa akong trabaho, teacher man ko sa CIT sa una, no? Teacher ko sa una for 5 years. Pero preaching gihapon ko part-time. So, biyahe ko na sigasa nga nasod sa kalibutan. Kaupat ko nagkaadto Disneyland sa Anaheim, California. Ida ko dito niya, siyempre na may bayad, bayaran ako. Nakabantay rin sila ba nga maglingkod ako. Hindi magay ko ma-enjoy ka ng lagyong lakaw o niya, mga rides. Dito nga, haglokon tayo, hagbong-hagbong tayo, kuyawan kita, miyagit, no? Naginuktog kayo ko ba? Kay, parang ako, it's a waste of time for me, no? Doon lang itong Mickey Mouse sa guwa-guwaon, dako kayong kanang Mickey Mouse ito. Nga, katiguan na ako, ang enjoy din ko ng Mickey Mouse, no? Una-una ako sa mga anak, dapat ako mga anak, kaya dire sila mas ma-enjoy. So, ana, di na kay ka ma-attract o mga kalibutanon, mga worldly, ng mga kalipay. Hindi na. Normal na. Kaya nakakita na magkagamay sa Ginoo. Gamay pa na. Somewhat nas langit nga tibuok 100% makakita atas Ginoo. We will never think. Hindi na ka mawili sa mong negosyo din eh. Hindi na ka mawili sa mong mahal nga balay. Sa mong sakyanan. Hindi na ka mawili. Ano man? Only the love of God matters. Ang atong gugma sa Diyos, pag sinatin sa Diyos, mauna ang atong ma-enjoy sa langit. Okay. So, again, there is nothing on earth that can satisfy our hearts. Nothing will make us happy forever. It's only God. Nga, gibutang na niya din sa ato, sa kasing-kasing ka na, nga desire. Kaya bisan pa gani ang mga butang sa atong kinabuhi, nga nagtuuta, nga ang Ginoo wala ka kita, no? Apil na sa gimahal sa Ginoo. Sa atong second reading last Sunday, kinsay maka
buwag ka nato sa gugma sa Dios. Kamatayon ba? Sakit ba? Katalagman ba? Kagutom ba? Wala. Nothing could separate us from the love of God. Unya, ang ikaduha mo ni. So nakakita na ta sa Ginoo face to face. Then mabanded ang atong will to the will of God. Meaning, the will of God and our will become one. Wow! Tama ni Jesus nga niingon sa iyang amahan, not my will but your will be done. So what does it mean? Unsay but pasabot ana nga mabanded ang atong will sa will sa Ginoo. So, we have learned so far na dito sa langit, ang atong intellect makakita sa Ginoo, makaila sa Ginoo, pinaagi sa unsa? Beatific vision. Karon, ang atong kabubuton also mabanded sa kabubuton sa Ginoo diha sa gugma. Mapuno ka sa gugma sa Dios, mudikit kita sa Ginoo. Ang atong pagbuot parihas na sa iyang pagbuot. Uy, unsa may pasabot ana? Our will be completely united to God's will. Okay? O kita sad mahimong because of that, we will be completely fulfilled, completely peaceful, completely happy because we are completely one with the will of God. And God's will is for us to have the fullness of life. Mabito ning magkasakit-sakit ta or natin problema, kaya magduman matas itong gusto, din sa kalibutan. Di ba? O, kanang maunang ingus magkaraan, ang magduman sa gusto, magbayad sa husto. Ununta, gisubay pa lang nato ang kabuton sa Ginoo. Ununta, si Adan o si Iba, wa pa lang ginisupak sa kabuton sa Ginoo. Wala ginunta ng dagang katalagman, ng mga bomba, explosion sa Beirut, sa Lebanon. Whatever is the reason, no, naagi na nagpahipi nga sala. Nga, tanawa sa manamo. We pray in the Lord's Prayer, Thy kingdom come, matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta, maingon sa langit. Buot pasabot, ang tanan dito sa langit, nagtuman sa kabuton sa Dios. Tanang mga santos o mga anghel, ang ilang will usa na sa will of God. Sana all. Dapat sana, Lord, na kanang imong kabubuton, nga gituman sa langit, dapat tumano na mo na sa kalibutan. O monig, giampo na to sa manamo. Matuman imong pagbuot. Dini sa yuta, maingon sa langit. So pohon. Mag-practice na ta din eh, pagtuman sa kabubuton sa Dios. Okay? Wow, amazing. Ha? Karon, unsa din ang love. Ah, so what is this charity that bonds our wills to God? Na ni-fulfills atong desire to be happy? Mga kaigsuunan. Ano ni siya? Example, ha? Gusto tag, dahil kitang kalipay ng ganahan, no? Nahigugma ta. We love ice cream. You love your pet. You love your parents. You love God. Yes. Mauna siya higingan lang og the different kinds of love. But God Himself is the one true love. O kanang gugma na to sa Dios, labaw pa na sa tanang gugma sa mga material nga butang o gugma sa mga tao. Ang amahan na higugma sa iyang anak. Ang iyang gugma sa iyang anak, way katapusan. Because God's love is eternal, infinite. And God's love is also reciprocal. Gisuklian, gibaslan sa anak ang gugma sa iyang amahan. And that love that He reciprocated is also infinite and eternal. And that exchange of loving between the Son and the Father is the Holy Spirit. The Holy Spirit is the love of the Father and the Son. And another nature of the love of God is overflowing, waawas. So, ang pagpaawas sa gugma sa Dios, muna kita, inawas. That's the Spirit. That's why usa ka theologian nag-ingon, the Holy Spirit is the overflow of the outflow of the inflow of the love of God. Wow! Munang kita gibuhat sa Dios para musawd sa inawa sa gugma sa Dios. Is that not amazing? Mauna ang gugma. Mauna ang dynamics in how when we are in heaven, mauna na siya mumatter. Mushare ta. Muambit kita ni anang paghigugmaay sa Santissima Trinidad. So, din is kalibutan, ipakita na sa Ginoo. How did He show His love for us? Iyang gihatag, iyang kinabuhi para nato. Namatay siya, aron ta mabuhi. So that is the action of loving, giving. No? John 15:13, greater love has no man than this, that a man lay down his life for his friends. Walay gugmang makalabaw ni ini. Na ang tao sa katao, mo tahan siyang kinabuhi alang sa iyang higala. O gipakita sa Ginoo kanato kini gugma
aron kita maghinatagay sa atong gugma sa usag usa. Imani, dito sa langit mahiusa kita sa tinuray nga gugma nga mao ang Dios mismo. Muambit kita sa paghinatagay ug pagdinawatay sa gugma sa Santissima Trinidad dito sa langit ug niana pagiha matuman ang pinakadako natong tinguha sa gugma dinhi sa atong kasing-kasing. Mo man sa kalibutan na practice ba yata? Nagugma kag tao, no? Nga hatag ka anything, hatag kag buwak, hatag kag load, hatag kag cellphone, anything, hatag kag sin panahon. And then you also receive. You receive something, no? So kanang pag binailuay ginatagay, it will make you happy. Very sad lang kay dili tanan mulaho tay sa relationship. Sa broken hearted ka, hopeless romantic na ka, ibuwagan ka, frustrated ka. So uban dili ka take ana. It's because in this life, kana nga longing for love cannot be fulfilled. It's only possible in heaven. Ano yung isoon ko? Ang beatific vision o ang gugma, muproduce ka na o ikatulo na itong ma-enjoy. The third glory in heaven is beatific joy. Unsa man sa nang beatific joy? Sama sa beatific vision, sama sa fullness of love, bonding of our wills to the will of God. Kanang joy o beatific, di sad na matugkad sa panghuna-huna sa tao. Everyone in heaven will be filled with this joy. Kanya, ang nature ani, sharing of joy, no? Imong iambit ka ng mong kalipay, pero dili ka mahutdan or dili ka mawadan o makabsan sa kalipay. Everyone is filled with joy. Tagantag example, ha? Karong panahon na, litan no, na kayo sa kasakong bugas diya sa inyo, nalitan lang. Karon na makasilingan may bugas, luoy ka, daging anak. So hatag kag 5 kilo. Kinaman sa inangayo dito, hatag kag 2 kilo. Nasa inkuan ni mo, hatag kag pila kilo. Nga, pila ka, natagay ni mo, ang nabilin sa usa kasako ni mong 50 kilos, 5 na lang ka kilo. Mo nang uban, pag panaganang maghatag, iba si mahutdan daw, ano tayo no? Pero sa langit, di ka mahutdan. Parihas sa kandila. Tama na kandila. Kandila nagsiga, sira usa. Di ay kandila ngawa madaguti. So imong idungka, no? Imong siyang ikuan, imong siyang sindi. So inig sindi nimo, magsiga na ni kandila, pangutana. Nakuhaan ba siya siga? Wala. Permanente siya. Ya, dungka, sige, sindi. Tanang mga kandila naghayag, ang original kandila, wa jud makuhae, bisag usa ka buok hayag. So dito sa langit, wala na ta mga nahunag selfishness. You just keep on sharing your joy and then it's even joy, more joy. Diya sa imong gibati nga nakakita kag daghang malipay pinagi nimo. So may kalainan ang beatific joy o unsatisfied joy. So we're down to the last 5 minutes, mga kaigsunan. Kanang atong unsatisfied joy sa kalibutan, mauni. We have too much of everything. Sige kaon. Enjoy kag kaon, lamias kaon eh. Enjoy ka, pagkahuman. Puro tinimbusuga. Sus, mag-regret ka, magmahay ka, aguro, maglisod akong katog. Hala ka diha. Sus, nag-aerobics rin ako, nag-sumba rin ako, so, intermittent fasting rin ako na, mabalik ikong katambok. Ine, natiyaw mo na. Nangita kag joy, pero magmahay ra ka, inig ka human. Maupod na. Sige, kagtanog TV, kaya huwag kayo mahimo sumba live. Eh. Pila na kabuok pa, series sa TV, nakita ni mong buntagay, kadlaw na. Na enjoy ka, gikan sa usa ka, series, katulay yung series, karon. Adlaw na ang imo mata. Pila ka oras ibog adlaw nang tan-aw sa screen sa TV. Grabe radiation ang hapdos na imo mata. Nung reglain ang panan-aw nimo maro na mila-mila naman ni ako mata. Eh maro manig na ay mga tubig-tubig unsa naman ni ako mata. Nadaot mo siguro ni. Ang point is magpalabi gani kag tagbaw-tagbaw kalipay-lipay ni kalibutana. It comes with regrets lagi. Okay? Pagmahay ka nang na ay sakit, di ba? O kaigsunan. Ibaw ka. Sa langit wala na. We will be all happy in heaven. Pero there is no suffering. Unending happiness. Why sakit? Ah, walay kamatayon. Wala. No despair. No disappointment. No hardship. Wala na tayo utang. Wala na COVID. O pagkanindot sa langit, be. Isang medigan naman itong langit ron, be. Sabi ninyo, tagaan itong testimony, ha? 2 days ago, na ako yung Bible study niya. Kini akong topic karon, noon akong gihatag ba? 2 days ago, kay akong gi-prepare ka ba? Kini nga grupo akong gi-Bible studyhan. Usa ni siya ka company, networking company nga. Diyos nun po nang nagdaha kayo ba? So, karon naaday sila gipuno ng mga tulo kabuok, ng mga kailan nila gi-add nila sa group.
Ah, sige, kung Bible study, Zoom, sad. Pero wala may FB Live, Zoom lang, Zoom. Mga 20 sa mga buok, anak. Human sa among Bible study, pila ka minuto, gawas na diri sa among messenger, ang mga message. Ang isa dito, katong babae nga bago orang gi-invite, anak siya. Salamat sa pag-imbitar nimo nako sa Bible study. First time ko naka-join. Karon maigsuon, di nag-iog kong hadlok mamatay in siya. Kaya ba, umunggikan ako sa UC Med, kaya nagpa-swab test ko kay ang symptoms sa COVID na anak ko niya, di na jug katu kay mahadlok jug kong mamatay kung saon na lang ang mga anak. Ana ba niya karon kay pag abot ako sa balay, mo may nablihan ako nga na Bible study, naminaw ko. Hala, kanindot man ay ng langit. Kano kung mahadlok mo kung matay? Susus, bahalag mapasitib ko ito kay pila pa mga 2 days. Day na jug ko, mahadlok matay. Anis pa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nausap, we. Nausap. Yung tanaw sa kamatayon, kay. Oh, man, mahadlok lang kita kay nangawili ba taba? Huwag kasabot lang tangon sa imong kawilihan. Nawili ka sa nindot. Ato pa'y mas nindot. So, ana, pero ay lang sa pag-una-una. Enjoy lang sa takay na pamangutay misyon din sa kalibutan. Taapag yun. So, wow na mga kaigsuunan ko. And finally, kanang malipay ta, di man ta ganahan nga kita ra usa. Ganahan ta mo share sa kalipay, di ba? Kapantay ka, ganang tanaw kang sini niya, na-enjoy ka. Uli ni mo, magsigi kag pangagni sa imuhang silingan, sa imuhang ka, uy, tanaw ni sini, nindot kayo. Nga, pangutanon ka, nga, imo magkupatanaw na ng sini. Ha? Na kay komisyon? Wala, uy. Ganahan lang kung malingaw mo kay putid na kulingawa ba niya. Di gyud nimo ma-contain nang ganahan ka nga naa say magkaambit mao pud na sa langit. Ay kabalaka. Di ka magkatawa-katawa ikaw ra usa didto. No, you will share that joy with the multitudes of angels and saints sharing this eternal happiness in heaven. No? Matud pa ni San Anselmo, ingon siya, nakakita siya pananaon. No, iyang gi-compare ang kalag sa purgatory sa langit sa mga isda nga naglangoy-langoy sa dagat. Di ba ang isda maglangoy-langoy bisag asa sa langoy tubig. Ari sa Mactan Channel tubig, South China Sea tubig, Pacific Ocean tubig, pagkalaagan ini isda tubig, puro tubig sa langit mauna. Bisag asa ta joy, joy nga way katapusan, joy nga nasa sulod, joy nga nasa gawas, joy nga laong kaayo, bisag asa joy. Oh, kanindot ana, manay kantang I've got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart. Down in my heart I've got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart to stay. Oh, di kanindot sa langit. So mo ni ang atong review, kay sunan, mo ni atong katunan ganina, mo ni beatific vision, mo na unsa pag-participate sa langit, unsay meaning ato ana sa langit? What is beatific vision? What is fullness of love, bonding of the wills, of beatific joy, those are the glories that await for us in heaven. Kaya balik ta sa Gayon San Pablo, kinsa may nakakita. Wala pa'y nakakita. Wala pa'y nakadungog. Wala pa'y nakatugkad sa katahum sa gitagana sa Dios, alang kanila nga nahigugma kaniya. Final word from St. Augustine. Nagingon siya, oh wonderful home, oh wonderful enchanting palace with sparkling heavenly life, how raptured I am by your beauty, which fears no comparison. Blessed above of the glory of my God, who made us to dwell in it. That's why St. Augustine describes heaven as the city of God, ang siyudad sa Diyos. Unan, salamat sa inyong pag-apil sa atong Bible study karong simanaha, sunod sa usa ka oras. I hope nga ang atong desire for heaven mag-anam ka dako o ang atong mga kahadlok sa kamatayon, pag-anam o gawagtang, magpadayon kita sa pag-practice, sa pagpuyo sa kinabuhing langit nun, pinaagi sa pag-igugma sa Dios labaw sa tanan, sa pag-inambitay, sa pag-align sa atong kabubuton, sa iyong kabubuton, sa pagsudong sa Ginoo, sa Blessed Sacrament, o pagsimba as often as we can because we are practicing for heaven. In heaven, mora ni atong atubangon. Ugway pagmahay sa langit, way puol sa langit, walay kapoy, walay sakit. Ug monay atong gipangita ug gipangandoy sa tibok natong kasing-kasing ug kinabuhi. Igsoon ko uban ako sa atong mubo nga pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalay gud nga Dios, salamat sa imong higayon nga gihatag kanamo. Thank you for the opportunity, God, that you have given to each one of us to hear
this most profound Christian belief, the faith that there is heaven. And we profess that in our Apostles' Creed, O Lord. We believe in the life everlasting, the life of the world to come. Father God, we pray that you will heal us, especially those of us who have the fear of death and the fear of dying. We don't have to fear death because that is our destiny. We are going to, we are destined, we are bound for death, but that's not the end. The final end is everlasting life. It is a door, entrance to eternity, from time to eternity, from this world to heaven. Father, we pray that we'll be able to share this and increase in us, in our hearts, the desire to know more about you, to love you, and to give ourselves wholly, totally to you, O Lord. Bless those who are watching live on FB. Bless all of us who are here in our Zoom meeting room. And bless, Lord, this community, Love and Mercy of Jesus community, and all the communities, all organizations, mandated organizations, all churches. We pray for our Pope, Lord, who is a target of fake news. We pray for our bishops and priests, O Lord. Bless them so that they will continue to guide us, so that all of us will be led to heaven. Bless our loved ones, Lord, our families. We pray for healing of our family trees. Father, be glorified. Mama Mary, continue to intercede for us. All the angels and saints of God, pray for us. We pray and we ask this, Father, through the intercession of Mama Mary, in the name of Jesus, for the kingdom and the power and the glory are yours now and forever. Amen. Impart to us your blessing, Lord, as we make the sign of the cross. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless everyone. Okay, so end na sa live. Mag-exonan. Sige, unmute. Pakikita na din hapo, no? Sige lang. Okay. So, amen. Pakita. Ah, mabuti. Alin mo na, Ali, na David, kami pakita ang Brad Ali, auntie. Picture na to, be. Screenshot na to. Wait, sa, okay, na kami. Di, amos lo yun na. Ali, tingin mo diri. Saan man ipag screenshot? Wait lang ha. Screenshot. Ali na kayo mag screenshot. Sige, mag picture ko cellphone. Cellphone yeah. Picture ko. Kuya, anak kuya. Lola. Mag cellphone ako. Na. Na ako. Oh, muna to? Masabi. Wala pa. Lola. One, two, ready, say. Angel. MMM. Praise the Lord. Salamat sa inyong pagkuminaw. Happy anniversary next. Yeah. Amen. Ang madre, oh, Jeline. Ay na. Uy. Again. Sige. Picture? Mana? Ay, may picture. Isa na picture. Brad Marlon. Brad Marlon. Na. Huwag mo mag-isdirect. Ito, katulong. Ano pictures ako? Okay, ako i-send niya sa atong one messenger. Okay. Thank you, Brad Ali. Thank you, Lord. Thank you, Brad Ali. Okay. Bye-bye. God bless.